Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Go! Okay. Naunsa mo ka na restaurant? Gibangkong na ni kinabuhi Naabtan ako dyan eh. Hoy, Puldo, Ah? doon sa ka deskural. Gano'n ko to nga, hay-hay mo ka diha. Kuhan, nagpalupad kong tabanog. Oh, Uy, yawa ko ni mo, nagpalupad og tabanog ko. Di am kasamo. Magbuote ka kung ganahan kong magpalupad og tabanog din eh. Ah, wa mo ko magbuot. Nahibong lang ko. hala, usam nang nasiyuta. Uy, pistola ba na? Ah, Patay, dako, arabag priso kung masakpan kang magdag-armas. bitaw. Ah, pistola? Uy, naade pistola di ha? Ah, di din ni imong pistola ka? Hindi na ako pistola eh. Ah, mao ba? Ambi ko no. Ay, naghilapti. Ha? Ano di manilaptan? Nga gibiyaan mis tagiya din eh. Bitaw, unya, ang makakita, mao na gini makaangkon. Ako nakakita, anak. Lo, ikaw di nakakita ka nga. Naam ka diha. Aray, Naam kas ibabaw sa kural. Mao gyud. sakit sa kong sampot. Hala, kaluoy sa kong kural oy. Mabali na nahapit gaw. Tabangi ko eh. Ah, magpataban di ka? Aray, mitusog na nga nga, lambre sa kong sampot. Hala, dali, baby Mick. Ato ng tabangan na huy gagaw. Hmm. Pila may bayad ani bay? Magpabayad mo sa inyong pagtabang na ko. Oo. Natural nga magpabayad, Migaw, kay di man ka makalingkawas diha kung di ka na mo tabangan. Ah, sige, di na lang may magpabayad. Ni ana bitaw may armas? Aray ka sakit. Ala. Tabang. Ala, sakit na din kayo. Sige na, abay, tabangan na ni na to. Nanabit ito tayo armas, no? Gigi. Sige, bay, gaw. Sige, dali. Ay, Tunob sa kong abaga, dali. ayaw na. Ako unang isuksok sa kong hawak ning armas ha, kadiyot. Aray, binutag yun sa kong sampot. Sige. Ato na ni siyang isa, abay. Sige, Oh, tunob sa kong abaga, ha? Tunob. dana. Uy, ayaw ka mo diha, gaw, noon sa man ka. Aray. Wala. Bay, Puldo! Bay! Wagit ka may baw kinsa tagyan ning armas, bay! Wala, Mikmik. Nabungolas agaw, puldo. Aray, sakit sa kong sampot. Aray. Salamat. Gibalikan ko di bus dindo. Dali! Sakyan yun, dali! Oo. Aray, boss. Salamat kayo kung gibalikan, boss. Dili mahimo nga makit-an ko nila ni Johnny nga naa sa duol sa ilang bayag. Aray, boss. Dada ko sa ospital. Ha? Natusok ako sampot sa koral pag-ambag na ko. Oh, nasablay ko. Uy! Doon ay misud din. Klaro na lang, bay. Nga si gaw puldo ang misod. Nga naman siya magsik man siya balik-balik din, bay. Kuya, ba kay... Dunan siya armas. Bitaw, wa pa mo angkon nga iya ning armas. Da, ako na yun eh. Mas angayan masab ko mag-armas, di ba? Ay, di na ni maayo na. Uy, naunsa man ang kaba ni Lolo ni mo, bay? May gipangita si gaw puldo din ispayag. Kay, abli man ang kaban. Klaro gid kay ang pattern, bay. May giukay siya. Doon na siya gustong kuhaon. Ako na ning ukayo ng kaban. Kung unsay iyang nakuha din.
ako siya. Aray, Uy, naun sa mga kapulto. Nga nung nagtakiang ka man. ang akong sampot siya nasamad. Ay nga nung nasamad man na, ha? Nasangit ko sa koral sa payag ni Johnny. Oh, unsa? Ay nga nung nasagit man sad ka dito. Niambak ko pero naangang ako pag-ambak. Mga naabta, nanood ko nila ni Johnny o ni Mikmik. Ay nga nung miambak man sad ka sa koral. Gipakawat ni Boss Dindo na ko ang tanang pictures nga naa sa payag. Unsa? Unsa man nga pictures? Pictures ni Lolo Pilo sa Musolio. Unsa? Unsa man abay? Doon ay nawa sa kaban ni lolo ni mo, Pilo? Wa man na bay. Wa? Oh. Pero, klaro kayong nagiukay niyang kaba ni Lolo. Kay nabungkag mo ng mga papel. Huwag ginawa, bisan kamay. Wa man. Ay. Sa sunod, ako na gining kandaduhan ng kaba ni Lolo eh. Bitaw. Pero, imposible nga musa kasi Leopoldo din hingawa si Tuyok. Unya, may dabag yun siyang armas. Pero ang iyabag, wa na hinon ni ako na nga iyan ng armas. May armas na hinon ko, abay. Abay, sure ka nga ganahan ka ng armas? Oo! Ganahan lagi ko ini. Ako'y dain ha. Pero, uy, inuma yung dadon eh. Ikaw rin nag-ingon nga mapriso ta na. Oh, sige. Ato na lang ning kadaduhan diya sa imong kaban. Unsa? Nadisgrasya si Puldo. Teka sugat mo og enkwentro. Awa pa, wa. Doon ako gipakawat ni Puldo sa payag ni Johnny Altruso. Pero, sangit siya sa kural. Unsa may imong gikpakawat, ha? Ang ubang mga picture sa puha ni Johnny sa Musolio. Unsa? Oo. Tinuod ka din do? Ganahan sa kang makagunit sa mga pictures kauban sa picture ni Doña Cleofe Alquera? Pero, palpak ang pagsaka ni Puldo. Wa siya nakitaan, bisang usang lang ka-picture rito. Buot ni pasabuta. Gawa ni sa payag. Posible sab nga gidana ni Johnny si ang lakaw. Posible sab. Unya, hain karon si Puldo. Tuwa sila. Adto sa magpaalim siyang samad. Samad sa sampot. Nabusog ra ka, bay? Busog naman na bay. Nga naging mo manasab ng gikatag sa lamisa ang mga pictures. Ako lang kita na ugmayo ang mga dagway ning Musolio o si Lolo Pilo. Ganahan lang umututok ni Lolo ba? Abay, Johnny. Hmm. Kung ako'y pasultiho ni mo, no? Doon na kinaidag kang gitaguan ng imong lolo. Bitaw. Dagka lagi kong mga pangutan na nga. Wa pagitubag. Usa man ang mga pangutana, ha? Kung kinsa ang kudakir ni Lolo. Nganong gibinlan ko ni Lolo o siminto nga gihimo niyang Julin. Bitaw, no? Og niya pa, abay. Kisa'y nagkawat sa patayng lawas sa imong lolo, Pilo. Kinsay mipatay sa batang lalaki ug mikuha siyang kasing-kasing. Kinsa sab ang mianam og patay sa unang mga sepulturero aning inyong minteryo. Ug nganong gipatay man sila? Og unsay ngan sa imong inahan. Gusto ka, bay? Kinsa man gidong akong inahan? Nganong nasuko man si Lolo Pilo niya? Unsa may iyang sa akong apuhan? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!